Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Lekon bada ang tema. Matutan sa RCC ay giigo ni anang unang Timoteo 4:1-3. Affirmative, Carlo Badinas, RCC. Negative, GM Asibol, SDA. Karon ato ng sigan, 15 minutos, start now. Ngayong gabi, Brad Dim. Ngayong gabi, sa atong kasbang, no? O sa Sabadista. No, Brad Dim, Pasibol. Una sa tanan, ang atong tema, balikon ako, ang atong tema, pamatud-an, nga isip usa ka afirmatibo nga ining unang Timoteo 4:1-3 ang naigo niini gipasabot ni Apostol Pablo one ay lain ang mga Sabadista. Atong pasliun ning unang Timoteo 4:1-3 good ani nga bersikulo kining unang Timoteo 4:1-3. Ang mga Sabadista mo ni igo ani. Laro ni natinaw kayo nga Sabadista ng unang Timoteo 4:1-3, ingon ini atong mabasa. Karon ang espiritu sa tataw nagasulti nga sa ulahi nga mga panahon ang sila managpamiya gikan sa pagtuo nga nagatanggap nga nagapasilaag nga mga espiritu o mga pagtulunan sa mga yawa nga nagasulti og mga bakak diha sa pagpakaringnon nga nagabaton sa ilang konsensya nga gipasok ang kinagi sa usa ka mainit nga putaw nga nagpaglinyo o nagasugo sa pagdili sa pipila ka pagkaon nga gimugna sa Dios aron sa uban sa pagsasalamat nila nga nagatuog nga nagpahibalo sa kamatuoran. Ini nga bersikulo ano sinaw nga dunay mga mubiya sa pagtuo, mamiya sa pagtuo unya magasunod sa pagtulunan nga iya sa yawa. Ug kining pagtulunan nga iya sa yawa nga pagasunod, mosunod ang mibiya sa pagtuo. Ang usa nini nga pagtulunan magdili dis pagninyo. Pagtulunan nga iya sa yawa, unya magdili sa pagkaon. Unya kung atong basahon ang today's English version, magdili sa pipila ka pagkaon o karni. Klaro tinaw nga ang Sabadista mo naigo ani kay nga naman nagdili nagsugo pa gani sa dili mo kaon og karning baboy. Di mo kadinay ana nga klaro man jud na pagtulon nga gidid-an ang mga Sabadista na mukaon og karning baboy. Nagdili mo sa pipila ka pagkaon. Una dili gani mo mukaon anang mga wahimbi. Amo nga na. Ikaduha, magdili sa pipila ka pagkaon, nagdili ra ba sa pagkaon aning karning baboy. Sa ato pa, kini mga butanga giingon ni Apostol Pablo na nagsunod sa pagtulunan sa mga yawa. Mao ni nga isip afirmatibo dili man sa Iglesia Katolika mo na iguan ni. Ay tingalig mangutana ka o ang Katoliko nagdili ra ba sa og pagkaon og karne kay panahon sa Biyernes Santo. Tingalig mo na sa imong una ato lang na natubagong daan no. Kay mingon ra ba sa tingalig imo nya ning ipangutana niya nga ang Katoliko ra ba nagdili sa ra ba pagkaon aning karne panahon sa Biyernes Santo. Dili sa kahang Katoliko mo naigo sa dana nga nagsunod sa pagtulunan sa yawa. Dili ang Katoliko mo naigo pud ani. Ay wa magsugo ang Katoliko na dili mo kaon og karne. Sa tibuok kinabuhi gibid-an jud ang Katoliko wala. Dunay mga tiniman-an nga mga adlaw nga ang Katoliko isip disiplina sa among lawas na dili usa mukaon. Pero wa na magpasabot nga gibid-an ni sa tibuok nga kinabuhi nga di jud mi mukaon karne. Dili wala na ibawal sa simbahan Katoliko ang pagkaon karne. Panahon sa Biyernes Santo pwede mukaon kag karne, pwede sa dili. Kay usara man na siya ka disiplina nga gibuhat sa simbahan. Moingon kag disiplina, di tumanon, pwede dili.
Pero lahi jud pagtulon-an sa sabadista nga tibuok kinabuhi sa tanang dapit, gisugo jud ang mga sabadista nga dili mo kaon og karning baboy. Did-an mo pipila ka pagkaon, kining mga wahimbis, kining karning baboy. Klaro kayo nga ang sabadista mao naigo ni ining unang Timoteo 4:1-3 nga nagsunod sa pagtulun-an sa mga yawa. Nagdili sa pipila ka pagkaon. Unya, klaro sa kayo nga nagdili sa mus pagninyo. Kay nakadungog ko sa usa ka sabadista nga dili pwede ang sabadista magminyo sa isig kanang magminyo sa dili sama og pagtuo. Didid-an mo pagminyo sa mga Katoliko. Klaro sad nga ang sabadista natumngan niini. Hinuon dili man atong tema kining nagdili sa pagminyo. Ini mga atong tema unang Timoteo 4:1-3 nagdili sa pipila ka pagkaon. Nya kini nga akong kaatbang tingalig mangutana ni sa ang akong kaatbang sa lahurong kaatbang isip kining atong negatibo nga kaatbang. Nga duna ba kay mabasa diha Brad Carlo nga sabadista mo naigo. Tingalig mangutana ni siya nako og litra por litra nabay mabasa sa sabadista mo naigo ng unang Timoteo 4:1-3. Atulan na nato bagon da ano. Wani na ako gamitan ning unang Timoteo 4:1-3 aron pagpamatuod nga naay sabadista mabasa nga nagsunod sa pagtulunan sa yawa. Hinuon ang tema nako din hiwa sa tema litra por litra basahon nako sabadista na nagsunod sa yawa. Ang giingon lang diri sa atong tema nga maoy giigo niya ng unang Timoteo 4:1-3 ang mga sabadista maoy giigo yan ang unang Timoteo 4:1. Apinan ni daan ako akong tema nga wa ko mo pamatuod nga basahon ako litra por litra nga ang sabadista mabasa jud nagsunod sa pagtulun-an sa yawa. Tingalagi mo kung paninglan aning unang Timoteo 4:1-3 na naaba mabasa diha sabadista nagsunod sa pagtulun sa yawa. Ang tubag wala tay mabasa litra por litra na. Wa man sa ko mamahayag wa man sa ko magpamatuod nga naay mabasa litra por litra. Muna nga dili ko angay nimo paninglan kung mabasa ba litra por litra sa badista at sunod pagtulungan sa yawa. Di ko angay mo paninglan ana. Naot nga kini akong katba mangutana sigon sa akong gipamahayag ug sigon sa among timang gipirmahan. Dili unta ni mangutana nga at sukat katunggan dili unta ni siya mangutana nga wahi sa tima. Kinahanglan ang iyang pangutana iya yung gubon isip ako nagpamatuod nga ang sabadista mo giigo aning unang Timoteo 4:1-3 nagdili sa pipila ka pagkaon. Tinaw kay na no nagtug-an jud na nang hindi yung mga sabadista nagdili sa pipila ka pagkaon. Usa ni anang ilang dili ining pagkaon og kaning dili ka mukaon og karning baboy. Dili ka mukaon og sama walay mga himbis. Kung sige mo ni Apostol Pablo, kung sige mo ni Apostol Pablo, ato lang yung giwason, ay ang matag minugna sa Dios, maayo, ug walay pagabalibaran, kung kini pagadawaton, uban ang pagpasalamat. Muna nga higala kong bradiim, kining di ka mukha og baboy, hindi kaon ka nagbaboy bradiim. Kay ang sige ng Ginoo, kay matag minugna sa Dios. Mato pang Pablo, kay matag minugna sa Dios. Tanang gihimo sa Dios, walay kabalibaran ug angay kining pagadawaton. Uban ang pagpasalamat. Walay ngilad ang tanang gibuhat sa Dios. Ang Dios nagbuhat og pagkaon, walay ngilad. Wa kay angay idili. Basta pagkaon lang di makadaot sa imong lawas, tanang gibuhat Ginoo kaayo. Sige ngos Ginoo. Kay ang sige ni Pablo, tana kay ang matag minugna sa Dios. Angay gayud sa pagpasalamat. Klaro kayo na, Bradiim? Tinaw kayo na. Mga sige mo sa bersikulo ko, kay kini gibalaan pinaagis pulong sa Diyos sa pag-ampo. Ato ning basahon sa basahon tanis mayong balita, no? Ako wala. Or lang ko no, kay nila ako. So ang oras. Kay 5 minutos. Okay, 5 minutos ang nahabilin akong oras, no? Ato ning bagpaho balik kining sa mayong balita Biblia no.
Ang sa gingon din maayo ang tanang gibuhat sa Dios. Ang pagkaon sa sana ang gibuhat sa Ginoo. Katang baboy. Ug mo ni no nga tuwa nagingon din tanang gibuhat sa Dios. Walay angay ikasalikway. Kay Diyos ug ang pagampo maoy nakakabana. Tatapaw sa juga. Pablo, kahit tanang di gibuhat sa Dios, pulos maayo. Ug walay angay ikasalikway, hinuon angay gani ka magpasalamat anak. Di pa di ka mukhaon ang binan ampo ka. Magiging makababaan nini. Muna paling hugaw, walay makadautan. Mga buwan. Sa pagkaon ng sad. Pagkaon na. Oo na siya, mga igsoon nga. Ini nga kung pagpamatuod, kining unang Timoteo 1:3, nga klaro kanina nga sa maabot nga panahon muna di ay sunod sa pagtulunan sa yawa. Ang ingon pa jud diri mamiya, no? Kini bang mga tao nga nagsunod sa pagtulunan sa yawa, mamiya dinis pag naa dinhi sila gibiyaan pagtuo. Sa gingon dinhi mamiya sa ilang pagtuo na mahitabo ni sa umabot nga panahon. Klaro kayo tinaw kayo sa Badista ni biya sa pagtuong Katoliko. Klaro kayo. Dibiya sa pagtuong Katoliko. Imposible mo sa kayo mabali ni ang pagtulungan ang Katoliko mo ni biya sa Badista nga wahira man. Hinoon ang atong tima mao ni atong tima na maghisgot man tabahin sa pagkaon. No nga ang naigo aning unang Timoteo mo sa Badista. Mo na mga igsoon nga perting tukmaa, no? Nga karong orasa mga alas 6:29 sa gabion akong napamatud-an kung magkakayon ubos sa lamdag sa balaang kasulatan ng mga kaigsunan ng mga Sabadista. Klaro nga maoy na ugo ining unang Timoteo 4:1-3. With your stick ning atong mga higalang Sabadista kay mga talahuron po ni natong mga igsuon labi na nining atong katbang buutan o amigo na to na dili ni pagpasakit na to nila, no? Dili nila to pamersonal nila, no? Brad, na 2 minutos sa imong pamatudan, Brad. Oh, 2 minutos. Salamat, Mr. T. Wala nga, kini atong gibuhat karon dili ni siya pamersonal ato gipersonal ang mga Sabadista, dili oy. Mga amigo sa ninato ning Sabadista. Pero ang dili na to amiguhon kining ilang Sabadista kayo. Atong banggaon ang atong gitun-an ang atong mga argumento atong banggaon pero ang personal kay labot muna nga kining atong debate karon wala ta makigdebate no bisag wala may magharong jud ani personal ibradiim pero ako sa ni siyang gitahod katong kay maayo ni no maayo sad kay itit nadala pud pulong sa Ginoo muna nga kining akong katbang wala na ko siya personal no wala na ko siya na amila tulunan iya siyaw ibutiyag jud no gipasabot jud nako nga kala ding magdilit sa sila pagkaon Madam Guna. sa tulunan siya wa na nga among tima sumala ra mas Biblia wa may labot referensya mo na nga kini akong kasbang di kagamit og referensya dini kagamit og history dini kagamit og dictionary kinalan among gamiton pulos Biblia kay siya jud among tima jud sumala man sa Biblia muna mo gamit ganin siya referensya nagpasabot lang jud tawa siya kagawba sa akong pagpamatuod sumala sa Biblia mo gamit ganin siya referensya nagpasabot nagbuwa siya sa tima na among gipirmahan kaya ang among gipirmahan ang gikasabutan jud namo sumala man sa Biblia ug wa may referensya na amo na ning gisabutan nga way labot referensya muna nga kung unsa may iyang gamiton diha nga mga referensya nga dili na Biblia di jud ko modawat ana no, bisag libro pa na namong Katoliko bisag sulat pa na sa pari, bisag sulat pa na sa Santo Papa, ang among tima sumala sa Biblia. I-reject yun na nako, bisag obispo pa nagsuwat na. Kaya ang among tima sumala sa Biblia ug way labot ang referensya. Mo na nga karong mga orasa, salamat ug maayong gabi katong tanan. You know? So, ang nahabiling oras si Brad Carlo. Eno segundos. Ang karon, ari na ta sa ikaduha sa cross examination 10 minutos diri sa pikas. Negative side ni siya, mga kaigsuonan.
karon atong paminawon. Nag-start 10 minutos. Cross-examination starts now. Okay, mayong gabi is kang sa atong moderator. Huwag ko kailas imong nga Mr. Moderator. Pwede na kung mahibawaan Mr. Moderator? Sige. Ako sa ipos ang time ha. Okay ra? Sige, padayon lang. Okay na. Padayon lang. Sige. Ako day si Bradante Ubay Isuon. Bradante? Ni. Okay, Brad Dante. Okay, so may gabi po sa kuang kaatbang karon si Brad J. Carlo. So, una na kong pangutana, no, base sa imong tema ug sa imong gipamahayag kay ang imong tema manggod. Pamatud-an nimo kadto la akong pangitaon dre. May nang basahon gyud nato kay para nga maklaro og kuan gyud. Pamatud-an nimo. Saan naman to? Pwede pakibasa, Mr. Moderator? Nawa, muna ko, Andre. Okay. Ang tema, ato basahon, pag-usab, no? Mga na ang tema. Pamatud-an ni J. Carlo Badinas o sa ka-artist na ang SDA, ma-RGD, niya ng unang Timoteo 4:1-3. Mga na siya, Brad. Okay. So, una lang ako pa na Brad Carlo. Kanang unsa man gyud nga version sa Biblia nga imong gigamit nga kung atong basahon gyud ang kining unang Timoteo 4:1-3 masintro og maigyo gyud ang SDA niini. Salamat sa imong maayong pangutana, Brad. Unang gigamit kong version kining standard version, no? Kining gitawag og King James version. Muna itubag sa una nimong pangutana, unsa nga version kining unang Timoteo. Ensa, Brad, napakoy usa ka minutos pagtubag. Napakoy usa ka minutos. Kunya standard version, King James version. 30 minutes lang explanation dili usa ka minuto. Lagi ang wala man usa ka minuto, tubag King James version standard, Brad. Okay. So, diha sa standard King James version. Nagsulti manggod ka ganiha, mauday nang imong gigamit. Nagsulti manggid ka ganiha nga ang SDA maoy giigo o nianang teksto ha. Unya matod pa sa imong gibasa sa bersikulo 1 nga ang naay magbiya sa pagtuo. Ang pangutana nako nimo, gisulti ba diha nga ang magbiya sa pagtuo mga SDA, yes or no? Tabag, Brad. Tabagan na to, Brad. Ang akong mo diha, wa ko mabasa litra po litra SDA ni biyas pagtuo. Pero kanang klaro kayo nga kamoy na igo ana kay nagdili magud mo sa pila ka pagkaon sa ama ng karning baboy, nagdili ba mo ana? Meaning kamo joy na igo pagtulon-an sa yawa. Okay. Ang akong pangutana, wa man ko nangutana sa bahin sa gidili sa pagkaon o sa bisan unsa. Na ako nangutana sa bersikulo 1. Kay naaman gisulti sa bersikulo 1 nga ang uban mobiya sa pagtuo. Gisulti ba diha nga ang kanang ningbiya sa pagtuo maoy mga SDA? Oo o dili? Tabagon ako ha. Wala lagi kay mabasa SDA ni biyas pagtuo. Ay, salamat. Okay. Okay na ko. Walay mabasa SDA ni biyas ito. Okay na. So, next question. Next question. Nagsulti po kaganiha nga na ay SDA nagsulti nimo nga ang SDA gibawalan sa pagminyo. Pwede ba nako mailhan ang pangalan sa SDA nga nagsulti nimo? Brad, ang tema, Brad, focus ka tema, Brad, no? Wala ka magtima unsay nganlina nga. Personal. Nangutana lamang ko og pwede ba? Og dili ba? Kay kana magud imo man gipamahayag. Unya gusto na ko clarification kay kung may naagyud man ako siyang Bible studyhan. Okay? Kami na ba? Dunay kasi na kong SDA pero isip panalikdan po nako ang iyang pagtuo, isip SDA pero Mr. Moderator ang iyang pangutana guwa na mas tema. Pero na igipamahayag man nimo. Gipamahayag man nimo.
So, clarify rin na ko, kung pwede ba nimo mahatag, kay dili man na sila nga panalipod, kay pareho man ng SDA. Ani. So, og dili nimo mahatag, okay ra sab. Okay. Ani, papasatias ako ninyo mga bras. Para mahimo ni nga youth nga hapon at ang inyo pagdebate. Dili kaning dahil sa kaning kisa gasulti sa SDA sa sana personal lang to mga brad. Ari ta mo-focus sa tema nga giingon ako balik ko na. Ang tema matud-an ni J. Carl. Nakapos ang time ha, nakapos. RCC ang SDA na education ng Timoteo 4:3. Ari na to, ari ta mo-focus. Kaya para makadayon. Mr. Moderator, iya manggong gipamahayag nga na ay SDA nga nagsulti niya. Ang ako is clarification, gusto ra ko mangayo. Kay kung para niya personal ka na, unta wa niya i-appeal sa iyahang presentation. Kay ang tema magud natural mga mo i-clarify gyud na mangutana gyud bahin sa gipamahayag kinaaman sa roles. Una nangayo ko niya og pangalan. Pero og wa siya ikahatag, okay ra pod. No, pero ato lang mabatehan kay mahimo ng tumo-tumo kung wa kay ikahatag nga pangalan. Mao ra na nga ko ang objection ha. No. Sige. Okay. So next question. Next question. Base sa imong nahibaw-an sa among doktrina. Dili sa kanang gipagsulti-sulti sa uban kay wa man kay mahatag nga pangalan. Dirita sa among doktrina. Kay imong mangiatake parte ning sa pagdumili sa pagpuasawa. Naa ba kay mabasa? Or iko ako na lang. Dira ko na i-rebat ko na lang mao lang. Kini lang ako na Brad Di Carlo. Matod pa sa teksto, ang pagtulunan sa yawa nagsugo sa pagdumili sa pagpangasawa. Pangutana. Naa ba kay mabasa sa among doktrina nga ang SDA nagsugo sa pagdumili sa pagpangasawa? Yes or no? Mr. Director, ang iyang pangutan nagawas man nagisgot sa pagpangasawa. Ang among gisgotan ang unang Timoteo 4:1-3 nagdili sa pila ka pagkaon. Mo na tema ang imong pangutan nagawas tema di ko tubo. Objection, Mr. Moderator. Wa mangguro ni na naklaruhan ang ako ang kaatbang. Ang among tema klaro nga ang tema namo 1 Timothy chapter 4 verses 1-3. Ang proposition na gusto niyang pamatud-an niya nga sa 1 Timothy chapter 4 verse 1-3 ang SDA maoy na igo. Unya ni ana nga teksto ni anang 1 Timothy chapter 4 verses 1-3 dimension diha nga ang pagtulunan sa demonyo mao ang pagdili sa pagminyo. Mao nang akong pangutanon kay kung wala siya mahatag dili niya maingon kami na igo na ini. Sige, padayon ta. Ako yung perso nga tubagon sa akong kaatbang kay wa ni migawas sa tema kay naa sa teksto nga gusto niyang pamatud-an ang akong pangutana. Sige. Karon ba para Otroon ako akong pangutana, Mr. Moderator. Continue ang time. Continue ang time. Ako di po sa time para kuan. Ato basahon balik ang unang Timoteo 4:1-3. Sige, basay. Para anya eposan akong time. Pero Brad, Bradim, mao ni siya Bradim. Dili na nako na maoy akong tuba, dili na moy tubag jud nga doon na ba moy doktrina na nagdili ba mo na sa pagpangasawa. Ang punto diha sa akong gipamatuod, anhi ko gidug ang hinig gidili sa taon. Kung na-appeal man na ng biriskuluhan ng 4-on kung na nadilis asawa, wag ko mo anak, bisag nahisgutan ko na siya. Dili, kung naa mo mong kritik, kung naa mo yung doktrina na limos sa pagkasawa, wa na ko'y labot, anak, bas punto diha, akong gidug kalugbayo, bahin aning nadilis sa taon. Ano anha ra magka-focus pag nasawa? Ano pangutana sa dili pagaon kay kamo jud na igo anak? Okay. Mr. Moderator, mo kampog ha mo object ako.
Sige. Mr. Moderator, ang among topic dili bahin sa pagkaon. May nang masabtan gini sa ako ang katbang. Ang among topic dili bahin sa pagkaon o sa mga mahugaw nga mga mananap. Klaro kaayo nga ang among topiko ang unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 1 tubtob sa 3. Maunang among topiko unya dili ra parte sa akusar niya sa amuha nga pagkaon ang dimensyon diha, kundi apil ang pagdili sa pagminyo. Maunang wa yung kumigawas sa tema kay mauma na ang among tema. Mauna nga ako yung iperso nga ang akong kaatbang mutubag sa akong pangutana kay dili na gawas sa tema. Okay, Brad. Sige, Brad. Ato balikon. Unsa to imong pangutana, Brad? Okay, next question. Mr. Moderator, Brad, Dim, ayaw pag-ingon, ha? Objection, Mr. Moderator. Tres kunin mo, ayaw pag-ingon nga wa ta maghisgot og pagkaon. Ang atong hisgutan, unang Timoteo 4:1-3, naghisgot man og pagkaon dinhi. Kunong unang Timoteo 4:1-3, ayaw pag-ingon nga wa ta maghisgot og pagkaon. Ang atong tema, nagsayt tag teksto unang Timoteo 4:1-3, pero naghisgot nag pagkaon diha. Ano makapokus pa minyo nga dili ba mi pagminyo o wala ba? Ara ka pokus sa unang Timoteo 4:1-3 naghisgot sa nagpagkaon. Mr. Moderator, i-proceed ang pangutana. Mr. Moderator ha, klarohon ako. Wa gyud ko magsulti nga ang 1 Timothy wala magsultig bahig pagkaon. Klaro ang akong giingon nga ang naa sa 1 Timothy chapter 4 verses 1-3 dili lang pagkapaabot kay pangutan-on ta pug kadiha bahin sa pagkaon. Ang 1 Timothy dili lang kay parte sa pagkaon ang pangutana. Diha nganong diha man siya mag-focus nga nganong mo dili man siya motubag sa bahin sa pagminyo nga maumay naa diha sa 1 Timothy. Ay kabalaka Brad J. Carlo kay bahin sa pagkaon pangutan-on sa tika. Pero kining na sa topiko, kay kining akong pangutana, naaman ni sa topiko, naaman sa tema, 1 Timothy chapter 4 Musa, dili angay nga imo ning balibaran o kun imo nga kalikdan o kun imo nga likayan kay naa sa tema. Okay, Brad. Sige, Brad. Okay. Brad, unsa tong pangutana mo Brad? Okay, next. I-refresh na ko akong question ha. Tuloy na ang time? Tuloy na? Tuloy. Okay. Okay. Matod sa teksto. Ha? Nagsugo ingon diri sa 1 Timothy chapter 4 verse 3 nga ang tulunan sa demonyo nagsugo sa pagdili sa pagpangasawa. Karon ang atong pangutana naaba sa among pagtulunan. Kay matod pa nimo sa verse 1 mibiya sa pagtuo. So naabas among pagtulunan nga ang SDA nagsugo sa pagdumili sa pagpangasawa. Yes or no? Di Brad, ayaw kung ganda ng yes or no nimo. Ang atong tubag mauni. Okay, Mr. Moderator, objection sa ang naay sa rules nga ang pangutana og categorical. So bagon sa categorical, at least mo explain og 30 minutes. So akong pangutana categorical. Usbon ako ha. Matod pa sa teksto nga ang pagtulunan sa demonyo nagsugo sa pagdumili sa pagpangasawa karon. Kining ingon man ka nga ang SDA mo inaigo ni kinibiya sa pagtuo. Naaba sa pagtulunan sa SDA nga ang SDA nagsugo sa pagdumili sa pagpangasawa. Yes or no? Okay, sige, go. Wala lagi ko mo matuod lagi wala lagi ko mapatuod nga naaba na nabasahan ako sa iyong doktrina nagdili mo sa pangasawa. Punto lagi diha lagi mao ni siya. Dili na obligado nako kung nakabasa ba ko sa iyong doktrina nga nagdili mo sa pangasawa o wala. Kay ang akong tima god wala ta magtima kung naaba na sa iyong doktrina wa. Mr. Moderator, natubag na ko yung pangutana. Sunod pangutana. Mr. Moderator, ang akong pangutana categorical. Yes or no? Wa gyud niya tubaga. Usbo na akong pangutana ha. Mangitod pa sa teksto. Matod pa sa teksto, naay categorical. Matod pa sa teksto, nagsug ang pagtulunan sa demonyo, nagdumili sa pagpangasawa. Og matod pa nimo, kini nga pagtulon, naigo ang SDA ni kinibiya sa pagtuo. Ang pangutana, ang SDA ba naaba sa pagtulunan sa SDA nga ang SDA nagsugo sa pagdumili sa pagpangasawa? Yes or no?
Brad Carlo, tabagdan na siya, yes or no. Natay 3 minutos, ora. Okay. Ako po ba Alma? No. Explain. Explain na to. Unsa klaro kay na ko na klaro naputol. Unsa yes or no? Gito ba lagi ka na ko lagi wala lagi ko kabasa ana nagdili ba mo guha? Say no. No. Pero wala ko magpamatuod na nga naa sa ko'y nabasa ana. Kay basta punto din nga nagdili mo sa pila ka pagkaot is di mo na igo ana. Okay, next question. Matod nimo wala ka makahibaw kung naabay mabasa o dili. So ang akong follow-up, buot ipasabot, dili ka sigurado sa doktrina sa SDA bahin sa pagpangasawa. Yes or no? Yes or no, Brad Carlo, tabag. Wa may magtima ana kung nakasiguro ba kung nagdili sila guha. Wa ta magtima ana, ang akong gisiguro nga kamo kaning unang Timoteo 4:1-3 nagdili sa pila ka pagkaon, klaro kayo isdi na igo ana nagsunod sa pagtulunan sa yawa. Okay, wa man ko mangutana kung mao ba na ang atong tema. Naana sa teksto, naana sa imong gipamahayag. So akong follow up na sa akong pangutana, nga buot ipasabot kay wa ka nakabasa sa among pangutana sa among doktrina bahin sa pagdumili sa pagpangasawa. Buot ipasabot nga dili di ay ka sigurado sa among doktrina nga bahin sa pagpangasawa. Nagpaila lang kana nga haom-haom lang ang imong pagpamatuod ng SDA mo inaigo. Yes or no? Nangomentaryo? Brad. Dili na komentaryo, premise na. Yes or no na. Ay, pag-komentaryo, Brad. Dili na komentaryo, pangutana na Mr. Moderator, pangutana na. Buot ipasabot kay wa man ka di man ka sigurado o refresh na ko di man ka sigurado kung imong nabasa buot bang ipasabot nga imo ra gihaumangom. Wa ko mamunga nang wa ko kasiguro. Mo gani nagtima ta nagpamatuod ko kay siguro ko ani. Ang imo manggong okay, ang imong tubag wa ka makabasa. So dili di ay kasigurado. So ang ako pangutana lang po nga wa ko'y nabasa ana kung nagdili ba mo guha ay wa tas tima na ko sa guha. So okay, next question na lang kay murag kuan na lang ka kay mahurot ako ang time na. Okay? So next question. Base sa Biblia. Dili base sa imong huna-huna. Pila ra akong time, Mr. Moderator? Time niya. 43 segundos. Ay, gamayan na lang. Di ni mahurot. Sige, i-wave na lang na nako. Gamay na lang kayo eh. I-wave na lang na nako. I-wave na lang. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.